Ukraine manunulot man na, especially makita nila ang lalaki na ay cash. Tinuod yan, nag-iingon niya ay, tinuod yun na. Kaya nga no, pag-abot pa bitaw na ako diri no, wala pa ako na menu ato ha, wala pa ako na menu ato. Naan ako nga, kanang nagtudlo man ko sa gym diri no, ang actually no, mga kananay, isa ko sa instructor diri at the most expensive gym company, the largest company in Norway. Diri ko nagtudlo ko diri. So, yes, mga kananay, akong mga kauban, ano ko makakita bitaw ko, gupahan na niya. Gwapa gid sila, ang Ukrainian gwapa gid sila mga kananay. Gupahan ko nila. Okay, paminaw mo. Ana din tong kauban na mo nga kuan, Norwegian nga instructor, ana siya nga. Kuan man na sila trophy wife. Trophy ang ngalan nila. Ngano, kuan man gud na siya kanang gwapa daw sa gawas, sa sulod. Walay sulod ba? Empty sa sulod. May tawag nila dire ana. So, ang ubos sila panglantaw sa mga Ukrainian nga babae. Okay? Dayon, ang pinakamalala gyud no is Thailand. Mga Thailand nga mga babae. Ang paglantaw sa mga Norwegian sa mga Thailand is hugaw gyud. Pero mga kananay, believe kayo ko, ang mga Pinay high standard diri sa Norway. Kabalo mo nganong nakaingon ko na. First, nakaanak gyud ko nga diri di ay sa Norway ang mga Pinay nindot kay record, as in ngano ana pagabot na ko diri ana din siya nga kanang ampingan biya na to. Ano ba, nakahimamat kog mga Pinay nga nag-workout ba? Mga client na ako, mga estudyante na ako sa gym, no? Ingon siya nga, Pinay day ka? Ano sa? Pinay day ka? O wala bitaw ka nag-istorya o ka ng Binisaya, no? Kay mag-English manggug ko sa klase, good, no? So, nagkadungog manggug ko, nag-istoryahan na sila Binisaya, ning anak ko ba? Ala, Bisaya, day mo anak ko ba? Siya nga, ala, Bisaya day ka ano sa wala daw ko ning kuan nagbinisaya di daw ko mailhan og kanang Bisaya or Pinay kay kuan daw ko mura daw kog Vietnamese og beauty ana or mura daw og naay pagka Chinese or kuan di daw ko kuan mahibalan nga Pinay no daghan jud kay sagara sa Pinay nako nga maila diri sa Norway makaingon jud sila nga dili ko Pinay kay puti daw ko dayon basta ako daw beauty is dili Pinay so mao na din to nag-ana din siya nga naghisgutis sa pwede ta magkuan kana mag-lunch daw mi anay ko na pa manggoy koy klase siya sige adto na lang ta sa kuan sa lobby ana so ko na amang koy kanang mga 20 minutes nga rest then next is na pa koy klase ano ko next class ba na group class. So karon mga kananay ana din sa nga hoy day bago pa man ka diri day no siya ampingan nato ang record nato nga Pinay diri sa Norway day ha kay inampingan kay na namo day ana sila ba mga idara na sila oy na sila sa mga 25 years diri nag-stay din basta mga kuan kay sila mga kananay kanang concern kay sila sa record sa mga Pinay diri sa Norway. Grabe sila mga kananay. Makaanak ko nga nindot kay sila nga pagka motong first na ako nga grupo nga naila diri sa Norway. Dayon kuan sila kanang supportive kay sila sa kanang bitaw nga ipari bitaw nga moabot gikan sa Pinas moabot diri din magmisa na grabe kay sila mga kananay manguliktag na sila mga Pinay tanga ato ta didto kana ipari nga kuan Pinoy ang na Tagalog ang misa daw ana. So karon mga kananay ning balihin man kog syudad kay times goes na ina kuan ba short story naminyo ko dayon nibalhin ko og syudad na ana po koy na ilang Pinay customer na ako sa bridal naingon po na siya nga Pinay day ka kanang ana siya day ayaw biya guba ang record nato diri sa Pinay diri sa Norway day ha kay nindot biya kay tag kanang kuan kanang record diri ana sila ba? Di mo to na question na dayon ko kay ikaduha naman ko nakadungog nga ingon ana ba nga ampingan jud natong record diri ha ana ba? Di ko nga kanang mao na inyong mo to nangutangon mo na inyong istorya sa mga baguhan pa siya nga kay para magamping sila ba ana kay wabi nato nakabaluan og unsay background sa katawo so amo lang ipahibalo sa ilaha nga magamping ta
Ana! At saka, diri man gud sa Norway, ang record yun diri sa mga Pilipino is high. Oh, nakaano ko. Basta makakuan bitaw, basta mga apply bitaw ang Pinay diri og trabaho, madawat jud mga kananay kay makaingon jud sila very hardworking kayo ang mga Pinay. So yes, so far muna akong i-share sa inyo ha nga diri sa Norway maka-proud kay mga Pilipino. Kay pag-abot sa trabaho mga buutan jud. Dayon daghan kayo mga na ay teachers, na ay kasigara is engineer, then nurse kana no. Dayon naaga niyo ba nagtrabaho sa barko inana ba. So basta mga kuan, mga kugihan dayon nindot kay record. So mo na ginakuan diri sa mga Pinay nga i-maintain ang good record diri sa Norway. That's what I know. No? So mao pud ay akong na experience, mao pud ay akong nakuan sa nahimamat na ako nga mga karaan na mga Pinay diri pa. So diri sa Norway mga kananay, sa ako lang ning circle of sa akong earning na experience ha. Kay so far is naka-receive jud ko og good experience sa Pinay. So yes, kanang mga hambugira, mga inana na magina sa tapok no. Pero about keeping the lahi po na nga kuan nga style no nga i-keep ang kanang record. So believe kay ko, saludo ko sa mga Pinay diri pag-abot nga sila i-keep na to ang record. Yes. So mo na maka-proud ang mga Pinay diri sa Norway. So about sa US, wala ko sa US ha. Wala ko kabalo. So kung daghan kay kog mga naa sa US nga mga followers, please comment and share your experience para makabalusad ko. Then ato dayong i-discuss direct para makabalo. Kay nigabot po na mo sa US pohon kung makaana maganim US naasad mi idea ngayon ana di ay. Okay? So thank you kung makashare mo. Thank you daan. Maura na ato ang topic karon.